Gisaad ba ka nga ako ra isa ka buwang sa imong kasing-kasing. Eh, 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 kahadlok. Ay! Nagduha-duha ko muduol kay nagbunal-bunal og palwa. Eh, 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 eh. Pero kailangan atuan ako ni. Tuan ta kaki. Ay, ka, ning lahos pa yun. Pastilan, si Virtus man ni, may pagkaigo sa palwa. Virtus, unsa may imong tuyo sa kuwa? Nganong nianhi man ka? Ha? Ikaw na hinuoy na igo sa akong palwa. Bangon dia. Kay kung di ko bangon, usban ka kaisa. Virtus, Virtus, pagkatanga gyud ang iliyan ani. Gidugangan pa ang akong problema. Pero tabangan ako ni. Kaya ako rubi hinungdan. Nganong nakuya pa ni? Virtus, Virtus, pagmata! Pagmata! Eh, grabe ning iliyan ako magkuyaban. Halos di na mo mata. Bertos, mutawag zero kong 911. Mutawag kong 911. Pero sa ko magtawag. Wow, ko cellphone. Bertos, Bertos, pagmata. Pagmata, kay kung di ka mata, tiwasan ta pa ka. Ha? Tiwasan ta ka. Bertos! Bertos, pagmata. Pagmata! Eh! Kay kung di ka mata, ha? Kay kung di ka mata, tiwasan ta pa ka. Ha? Uno, dos, tres. Eh, eh, ay kalungay, gusto na. Kontento na ko ato. Eh, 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 ngano mo ko ibunalag palwa ke? Eh, eh, hapit matangtang akong ipon. Eh, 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 naatan ako ikamarites nimo. Eh, eh, pero nagkalanganin ko kay mo ko ibunalag palwa. Eh, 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 eh. Pagkatanga yun imong ilyana ka. Kay balo ka nagbunal-bunal kog palwa. Ha? Kay balo ka nagbunal-bunal kog palwa. Iduol pag ka. Unsay natabo sa imo? Ha? Sapol. Tanggal. Eh, nangansyaw pa jud ka. Eh, eh, di na nakatuguanan unsay nahitabo kang ata. Eh, eh, Ngano day Bertos? Unsa may natabo sa kong anak? eh, bahala ka na eh. Di na nakatuguanan eh. Pero tayong sakita sa ako ang pangain mo kung gilambusan og palwa. Hapit ang matangtang akong ipon. Eh, balak na. Ngano day Bertos? Unsay natabo sa kong anak? Tug-ani ko. Oh no. Tug-ani ko ba? Tug-ani ko ba? Tug-ani ko. Ayaw, ito. Ito ka na Bertos. Unsay natabo kay ata? Ay, sige. Ay, sige. Ito ka na ako. Ay, gusto niyo mo tagalan sa ka. Ayaw, anak. Labuang nito. Naisige lang. Gako sa itong punuan niya. Sige, sige, tog. Niki! Unsa? Nabuang na siya ta. Asa man siya karon? Ay, suga na! Asa siya Tara, karon? tara, tara, tara. Ubanan ta ka. Ubanan ta ka. Sige, buhi ata ka. Imo pa kong gibunalan og palwa. Imo pa kong itok. Pero tara, kay basig usban pa ko nimo. Tara na, magdali na ta. Kay para maabta na to si ata. Ah, tara na. Tara. Dali na ta. Diyan dito. Tara. Tara. Berto! Imo kong gitukan ni Papa ke. Banta na ka sa kuha. Masakpan lang ta ka. Madulitan ta ka. Bunalan ta ka. Ah!